sa imong pagkatao nining kalibutan uban sa imong mga mapinanggaon nga ginikanan, walay puas ang kanunay kayo nga pag-atiman ug hangtod nga midako ka kunya ni hamtong na nalingkamot ang mga ginikana aron lang gyud na makakabot sa imong gipangandoy sa iyong kinabuhi o niya gitagaan o grasya ipanalanginan mao nga ang pagpangga sa ginikanan dili gayud hitokngan o ang kinabuhi gayud bisag wa ta kaangkon og bulawanon gayud ang kinabuhi nga gihatag sa atong Ginoo. Mao nga angay gayud nato hinumduman kini. Sa dihang natawo ka dinhining atong kalibutan, gimahalog ipangga ka sa imong ginikanan, kanunay ka na sa ilang giliran. Taglaw gabi kang giatiman, angay gayud sila nga imo kini pasalamatan, kay di mahal ug di panggakaman. Diyang midako ka nabut-ana kunya gipa-eskwela, kanunay nga isuporta ang papa nimo ug mama. Salamat kay wala nimo sila pakyasa, nakahuman ka dakong kalipay sa ginikanan. Angay gayud sila nga imo kini pasalamatan, kay gimahal ug gipanggakaman. Salamat kay wala nimo sila pakyasa, nakahuman ka kung kalipay sa ginikanan. Angay gayud sila nga imo kini pasalamatan, kay gimahal ug panggakaman. Angay gayud sila nga imo kini pasalamatan, kay gimahal